manabo ta guys, gada kog payong kay naay uwan. May dakong dagom guys. Atong tabuon si Mr. Doon na ni tumod guys. Ako ang anak. Na si Alvin guys. Suroy-suroy sa baybayon para tang makahanggap o glabas nga hangin guys. Kay kuara man ta sa ubos. Bahala god og kanang bahala god tag pobre basta kay may la maglawas guys. Makakaon ta sa katulo sa isang adlaw, okay na. Hello guys. Agna. Nang murag nang. Pas. Ha? Oy. Dah duha ra boning ni Asis. Si Alvin kay ni uli man, wa man mo huwat ni Ipin. Na duha man ting tahon. Ha? Duhang tahon. Gatan. Gatan. Pila ka buk pen? 5. 5 gatan sa niyo. Mo kay usa. Wala umibig ka usa report. Tahu kami magatapat si umigot. Kinsa ba tong usasi pakoy dapat kuha? Ba? Si Alvin pud usa na. Bawo to. Wa na ato. Mubalik wa ni? Ha? Dos media. Mura pud gahapon dos media. Gahapon po 2 media. 5 buok sa kapos. Grabe. 5. Dos media ka pa na? Murag gahapon po 2 media. Gahapon. Wa mo tubo ugma. Suwan kare imong gingon 28 na. 28. Wala kay dako man. Di may ladaan ni tan. Nanay isda dito Balik ka. Usang pasan ko ng isang isda. Gibalik yang isda kay Gamay diya. 5 buok ka buok. wa man malang relay og gagmay pangmagko man. Way tuwas kay ingatan ra. Dagang marana bulinaw ra kan duwa. Dagko? Karong kadlawon. Dagko? Gagmay man. Dumalaka ba? Oo, pay nga na. Mo na mo na gipangpaon. Mo na naman kung buntat na kami gabi paon man gabi na kanang tugnos. Ipalit man kung tugnos gud niadto la Gina pinuot to.
Kita tingkasan. Ha? Tingkasan damo.